what's up super fan karon magkaon mig balo. Magmukbang may balot. Magmukbang may kabag si Torque. Oo naman, so steady lang ta super mama. Gilawir na mong boys kaya na nagpahuway si Likod. Ayun. Kaya na siya, first time pa rin mo kan ane. Kainit mo kayo. Init yung super pam. Ayun na napagbuwak ka na kayo. Hindi rin na siya bubukon. Ano na siya. May taman. Hindi rin na siya kayo. Kakainit. Naluyo mo din ako na. Kuan. Hindi sa babaw. Dire. Kainit ah. Dire. Yes. Ano kayo butang? Dire. Ito sa kupang. Anak na siya oh. Nabit niya sa bawang aniki. Bilang. Anaan dito siya asin. Dayon. Tangan og suka. Ang init pa talaga. Init yung super pa. Ano bukan dire. Wala nga suka. Asin. Dako ang magliki. Nah, yan. Wala nga pagbuwak. Dapat sa taas. Ano mo ko? Like this oh. Parehas po tama. Diba? Ay, luyo mo niya ako nakuha. Init yung sa super pa. Lupa, hindi ko ba yung kaon? Ano siya? Asinan. Dayon. Suka. Ito mas labo. Okay man na. Okay na. Sakto na. Sakto na. Sakto na. Ay, sabaw. Ano yung sabaw niya ko? Sakto na. Ako na. Ay, dapat sabaw. Ay, sabaw. Ito yung suka din asin. Lamig na siya. Amor pong gibutangan og kuan super pam ni among kuan ba? May butang sa itlog. Amor pong gibutangan og tipaka. Kaya kumak eh. Kasama ito kuha. Dragon. First time pag ginagawa na kakaubalot di ay. Saan mo ito? Dragon, sige. Kung nabira kayo maduot man. Buka na ano ba? Oo. So na nag-isay piso super pam oh. Na nag-isay piso. Mulupad na I love to eat balot na gini, dadakling chicken pitos. Yung piso oh. Hindi kasi yun. Nagtipa ka na. So, ang ngayon na siya sa mga kuan super pam ng kaning balot ba? Ngayon na sa mga dili tagas dugo para na mo rinil. Bata-bata pas live. Bata-bata pa. Sana siya pas mga alas mga kuan. Tagas dugo ba? Yung na pong linandag.
Ako man ako usa. Ako gusto ko kumain. Lamig siya, yummy. Dara, muna dire oh. Tanaw na asay ng itong ba dire. Wala ko sabaw. Doon tayo bukan. Suka. Din asin. Suka, din asin. May suka. Mang boy is Pinoy and he's making some coin because he is selling something we can enjoy like this. Oh my god. Look at this balot. Balot! Pinoy. Mukbang ni Turkey kay first time pa din siya balot niya. Pani ka buok unom. Ito, mga pitok bok. Kaya raman naman ito ha. Ako sa naman horot. Dadak. Yan, video. Balot, dak ng chicken pitos. Dami, may katas manggod ang kuan balot sa super farm. Nasa'y kuan dyan may kalainang kalami ba? Tiyo, Dagan lang yung balahibo. Piso naman gano'n. Pila gano'n ka adlaw, 16 days gano'n. Hindi. Bulupad na din. Balo anak. Hindi mo ko expert. Kabala ko saan pagkakulat, anak ala. Madali. Init din siya kayo. Hindi na akong kalibutan. Hmm. Niya guys, siyempre ang out of kalit. Namisigar akong kalit. May nga ang kalibutan, pero may nga wala gano'n ang kalibutan. Dire. Kaya ko yung puti. Lamo mo puti. Hmm. Lamo mo yung Okay. Kanay, nani pote, kanay, nani kami sa perpangan. Doon ako ah. Ako mo, pilo ko ka. Puto. Hindi, gurot na mo ha. Hello. Asinan. Tukaan. Patisan. Tilawan. So, amar to sa super farm, nagtiwas mig kaon, amo din na nakatas on Turkey kay magtas nagit 2 minutes. Dayon lang lamon ni kaon na, then putlon lang nako kay medyo taas-taas na. Nya kaon naman gumig balot nga mara na siya ba. First time ni Turkey nga nakakaon og balot. So, sa mga bag-o pang busita sa akong channel, don't forget consider subscribe, like and share sa akong TikTok ug sa akong Facebook page. Moro to siya super farm and bye-bye.